Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa mga sala, aron maandam kita pag sa ulog ning santos nga misa. Kaluyan ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa mga sala, dalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Magkagagahong sa tanan, simba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagatay kami kanimo tungod sa imo himaya. Dito sa langit, Ikaw, Yesu Kristo, bugtong anak sa amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sasal sa kalibutan, kaluhi kami. Ikaw nagalingkod sa amahan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang santos, Ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangduno, Jesu Kristo. Man sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita karon sa Dominggohan, gisaulog sa simbahan ang Domingo sa maayong magbalantay. Magkagagahom ug tunahay nga Dios, dada kami nganha sa katilingban sa mga nakatagamtam sa mga kalipayng langit nun, aron madangat namo ang kamapaubsanon gumikan sa kalig-on ni Kristo
among magbalantay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Manglingkod. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles ug sa makusog nga tingog miingon kanila, mga igsuon kong Hudiyo ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Busa ang tanang mga tao sa Israel kinahanglan masayod nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. Sa pagkadungog niini sa mga tao, natandog sila pag-ayo o giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles. Mga igsuon, unsa may among buhaton? Unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo, aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atua sa layo. Tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios. Nangaliw po si Pedro kanila ug miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang niining daotang katawhan. Daghan kanila mituo sa iyang mensahe ug nagpabunyag. Mga 3,000 katawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtutuo ni adtong adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ko nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw na tubig, iya kong gidala, iyang gihupay ang akong kalag. Iya ko nga gitultulan sa matarong nga mga gianan, tungod sa iya nga ngalan. Bisan kun maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan. Kay ana ka man sa akong kiliran,
Sa imong igbubugaw ug sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Gihikyaran mo ako og lamisa sa akong atubangan. Samtang nagtanaw ang akong mga kaaway, gidihugan mo ang akong ulo ug lana. Nagaawas gayud ang akong imnana. Ang kaayo lamang ug kaluoy, maoy nagasunod ka nako. Sa tanang mga adlaw, sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo. Sa mga katuigan nga umaabot, magbalantay ka nako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pa kanako. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pedro. Kay dalaygon ba kung mag-antos kamo sa kastigo nga angay kaninyo, tungod kay nakabuhat kamo dautan? Dili gayud. Apan kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo, manalangin ang Dios kaninyo tungod niini. Gitawag kamo sa Dios aron mag-antos, kay si Kristo nag-antos man tungod kaninyo og naghatag kaninyo panig-ingnan aron inyong sundon. Wala siya makasala ni mamakak sa dihang gibugal-bugalan siya. Wala siya mubalos sa pagbugal-bugal sa dihang gisakit siya. Wala siya manghulga, hinunua, iyang gisalig ang tanan sa Dios, ang matarong nga maghuhukom. Dito sa krus, gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanan tang mga sala, aron dili na kita magpakasala, kundili magkinabuhi nga matarong. Pinaagi siyang mga samad na nga ayo kamo. Kamo kaniadto sama sa mga karnero nga nahisalaag. Apan karon, gidala kamo pagbalik aron magsunod sa magbalantay o tigpanalipod sa inyong mga kalag. Ang pulong sa Ginoo. Sa iyong mga salita, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo.
Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo, ang tao nga dili moagi sa pultahan, inigsulod niya sa turil, ug mukatkat hinuon sa laing bahin niini, kawatan ug tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero musulod agi sa pultahan, ug ang pultahan ablihan sa portero aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan, ug mag-una siya kanila sa ilang paggula. Kung atuwa na sila sa gawas, mag-una siya kanila, ug ang mga karnero musunod, dili musunod sa laing magbalantay, managan hinuon sila, kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa mingon si Jesus pag-usam, sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako, mga kawatan o mga tulisan, o busa, wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas. Musulod siya og mugula, og makakaplag siya masibsib. Apain ang mga kawatan, muanhi, aron lamang pagpangawat ug pagpatay ug paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo ug kinabuhing madagayaon. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod sa makadiyot. Mga igsoon, sa akong giingon na kaganina, karong Domingoha, mao ang Domingo sa maayong magbalantay o mausab ang World Day of Prayer for Vocation. Kung makadungog kita sa pulong Good Shepherd or maayong magbalantay, labing siguro ang moabot dayon nato ang kining ngalan or walay laing dayon moabot sa tong nakuna kundili ang atong Ginoong Hesukristo. Ug kun atong tan-awon ang kinaiya ni Hesukristo, ang maayong magbalantay, daghan kaayog mga nindot nga mga kinaiya, ug usanan niini mao ang si Kristo nga magmaayong magbalantay, gentle, caring, patient, and labaw sa tanan, willing to lay down His life for His sheep. Muna nga, pagkanindot unta mga igsuon, ang kinibang pagkamaayong magbalantay ni Kristo, dili lang unta kita matawag o mo-admire or kanang mainguntang muhanga, musaludo kang Kristo nga maayong magbalantay. Kundili sa atong pagkahibalo nga unsa si Kristo o kinsa kining maayong magbalantay, pagkaanindot unta mga igsuon, nga mamaning kamot kita, nga masama kaniya. Dili lamang sa pulong, kundili ipakita diha sa buhat.
ug atong timan-an mga igsoon nga kung maghisgot sa tag magbalantay, dili lang naman ni nga hagit lang nga mamahimong maayong magbalantay, dili na ni mission lang sa mga pari o naa sa gitawag ng mga religious life, kundili ang pagkamaayong magbalantay tawag ni sa matag usa kanato. Ang pagkamaayong magbalantay misyon ni sa matag usa kanato. Ug sa usa og sa laing paagi mamahimo man tang mga maayong magbalantay diha sa pamilya, diha sa katilingban, ug diha usab sa simbahan. Unsaon man nato nga mamahimo kitang maayong magbalantay? Una, diha sa pamilya. Pagkanindot unta mga igsuon, nga kinibang ang pagkamaayong magbalantay, masinati gini una diha gyud sa pamilya. Pagkanindot unta, kung ang matag usa ka membro diha sa pamilya, mamaning kamot nga mamahimong maayong magbalantay. O ang pinakauna nga maayong magbalantay diha sa pamilya, maugayod ang mga ginikanan. Kay maumang gina, di ba? Maumang gina yung misyon ninyo nga mamahimong ang inyong mga anak, ang inyong pamilya, mamahimong usa ka pamilya nga maayong Kristiyanos o maayong lumulupyo dinhi sa kalibutan. Unya unsaon man nato aron mamahimong maayong magbalantay? Pagkanindot unta kun ang mga ginikanan makamao nga maminaw sa mga anak. Pagkanindot unta kamong mga ginikanan makat-on sa pagpaminaw sa inyong mga anak. Pagkanindot unta kun ang usa ka ginikanan mubadlong sa mga anak tungod sa gugma, dili lang tungod sa kalagot. Pagkanindot unta sa mga ginikanan nga mamahimo silang maayong ehemplo ngadto sa mga anak. Kay usahay lisod man kaayo nga maayo kay moingon nga dili manugal, pero makit-an pirmi sa mga anak nga nagsigig pustag swertres. Kanang swertres, sugal dili. Sugal no. Lisod man kaayo nga moingon nga ngadto sa mga anak nga dili maayong magsigig pangaway, pero ang banag asawa murag Tom and Jerry. Nagsigig away. Lisod kaayo nga usa ka papa moingon nga dili maayong manugal, pero nagsigig pangitag asang tigbakay, asang tari. Di ba? Muna nga pagkanindot unta nga magtudlo, ipakita ang paggiya diha, ipakita gyud diha sa mga buhat. Tinuod wala man ta magkinahanglan og perpekto nga mga ginikanan. Ang atong gikinahanglan maulang ang mga ginikanan nga mananingkamot nga mamahimong ang ilang kinabuhi mahimong sulundon ngadto sa mga anak. Ug dili lang taman sa mga ginikanan ang pagkamaayong magbalantay, di ba? Ning ingon man ko nga ang matag membro sa pamilya mamahimong maningkamot nga mamahimong maayong magbalantay. Munang pagkanindot unta nga ang mga anak mahimo usang maayong magbalantay. Una, ngadto sa ilang mga igsuon ug dili magkompetensya anay kay usahay baya no diha sa pamilya bisan sa mga nagsuon magkompetensya anay. Dili mo tan-aw nga ang iyang igsuon, iyang collaborator, iyang kauban,
Usahay tan-awon sa usa ka igsuon nga ang iyang igsuon kompetensya sa gugma sa ginikanan, kompetensya sa kanang atensyon sa mga ginikanan, mao na nga magsigig away. Nga usahay, pirimit kung makadungog ka na bang moingon nga, na imoingon usahay nga, ang akong manghod, pinangga gyud sa ako ang mama ug papa. Ang akong ate, pinalabi gyud. Pero kung ang mga anak, magtanaw nga isip maayong magbalantay, magtambayuyungay, magrespetuhanay, ug mutanaw, mamalandong gyud ngano kaha nga kining panggaon man pag-aayo ni mama or ni papa, kining akong manghod, makarealize po ta nga gani kanang makakita na to unsay hinungdan. Diha bitay higayon nga sa gamay pa ko, nakasinati ko nga daw pinangga man jud kaayo sa ako ang nanay ug tatay, ang amo og sa akong maguwang nga babay kinamaguwang nga namo, ang among kinamanghuran manang usahay maglagot ko gamay. Pero sa diha nga murag nakat-on ko gamay ug pag pamalandong, diha nga nisud ko pag sa Kristan, o niya apil-apil ako sa mga recollections, didto na ko nakita o didto na ko na-realize nga pinangga day nila nanay ug ni tatay ug ni inday ang amo ang kinamanghuran tungod kay mas nanginahanglan ang amo ang kinamanghuran. Kay kaming dako-dako na makamaon na maming muhungit sa among kaugalingong mga kamot, pero kung ang akong manghod mao'y mughungit pirti mang daghanang usik ug unya magkaon sagol duwa-duwa, so dili mabusog mo ng atimanon jud pag-ayo, unya hungitan jud, diha pa ko naka-realize. No, kay usahay manggod magsigilang tagtanaw unsay wala nilang buhatan nato, pero wa sa taka matngon nga kanang ginabuhat sa atong ginikanan ngadto sa atong mga igsuon, labi na ngadto sa atong manghod, mao sa ni gibuhat nila kanato. Kay nga naman, maul gani pirmi nako kanang nay moingon ako nga ako dili gyud ko pinangga ni mama o di gyud ko pinangga ni papa, wa gyud sila care nako. Ang ako gyud ipangutana, moingon ra dayang gyud ko, sa pagkagamay nimo, ibutang talag 1 year old ka, makamao na ba kang maglungag? Kinsa may kamaong maglungag na niya 1 year old? Ang tod gani-gani karon pa rin, di pa may kamaong maglungag. Sumuna nga, di ba, giatiman ta. Sumuna nga, diha sa pamilya, pag kanin tutunta nga, being a good shepherd, ngadto sa matag membro sa pamilya, dili nato tan-awon nga atong igsuon kompetensya, kundili kauban yun nato. Mag-inunungay yun sa kalipay ug sa kasakit. Malipay ta sa kalampusan, malipay ta diha sa kalampusan sa matag membro sa pamilya. Dili magkompetensya anay. Aron sa ingon ni ana nga paagi, kung adunay pamilya nga nagtambayulungay, ang matag usa naningkamot nga mamahimong maayong magbalantay, pagkanindot nga puy-an ang maong pamilya. Unya kung nindot ang pamilya mga igsuon, kung ang matag membro na ningkamot nga mamahimong maayong magbalantay, mukuyanap gayud usab diha kana sa katilingban. Ug unya diha sa katilingban, mahimo usab nga ang matag usa nahimong maayong magbalantay. Unya kay nahimong mang maayong magbalantay kay na experience diha sa pamilya, unya ning padulong ngadto sa katilingban pagkaanindot mga igsuon. Nganuman, kay kun ang matag usa kanato maayo nang magbalantay, makakita kita kun kinsa gayod ang tinud-anay nga nanginahanglan. Ug ang mga panginahanglan sa matag membro sa katilingban, ang kahuyangan sa matag membro sa katilingban, dili unta nato gamiton alang lamang sa atong kabulahanan, kundili atong tan-awon ang ilang mga kahuyangan, kinsay mga nanginahanglan, ug unya pagkanindot unta nga atong tabangan, giyahan. Ug pagkanindot unta nga mahimutang maayong mga magbalantay, maningkamot kita nga mo reach out ngadto sa atong mga kaigsuonan, ilabi na sa mga nanginahanglan.
kay maningkamot man ta nga mo reach out pag kanindot unta nga maka-create po ta og kanang mga outreach program para pagtabang ngadto sa mga nanginahanglan. Kana kung naningkamo ta nga mamahimo usag nga maayong magbalantay sama sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ug hagit kini sa ako nang gingon, dili lang kanamong mga pari, dili lang sa mga religious life, hagit kini sa matag usa kanato. Baliko nako, dili ang tatataman ra nga mo-admire kang Kristo, isip maayong magbalantay, kundili maningkamot kita nga mamahisama kang Kristo. Kay si Kristo nagpakita kanato unsaon aron mamahimo gayong tinuod nga magbalantay. Gipakita niya dili lang sa pulong kung dili sa buhat, aron usab kita mubuhat sama sa ginabuhat ni Kristo Hesus. Amen. Palihog manindog. Ato karong baghuon ang ato ang pagtuo tanan. Nagatuo ako sa Dios Amahan, magagagahom sa tanan. Nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, magagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasahiluan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios, ang magkagagahom nga Amahan, nga pinaagi sa iyang Espiritu, mibanhaw kang Kristo, ug maghatag usab kanatog kinabuhi sa atong mga lawas nga may kamatayon. Muingon kita, Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang simbahan lukop sa tibuok kalibutan, magiyahan sa Espiritu sa nabanhawng Kristo ngadto sa tanang kamatuoran. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang kanasuran, magwagtang sa mga kalainan, nga maoy hinungdan sa pagkabahin-bahin, hinuon, tinguhaon nila nga makabot ang pagkamanagsuon sa tanang tao. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga problema nga gisagubang sa atong nasud karon, magdala ka nato ngadto sa mas dakong kahiusahan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ipadayag ni Kristo ngadto sa mga masakiton ug sila nga nanginahanglan nga ang iyang mga pag-anto sa krus maoy magdala kanila ngadto sa himaya sa pagkabanhaw. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang nabanhawng Kristo, magpuyo dinhi sa atong kasing-kasing, ug maghiusa kanato diha sa iyang gugma. Magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, gibanhaw mo si Hesus gikan sa kamatayon. Mituo kami nga makahatag kag makabuhing gininhawa sa among mga
batuon nga kasing-kasing. Pangayoon namo nga imo kaming mugnaon pag-usab ngadto sa katapusang kinabuhi nga mahimayaon. Pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Amen. Manglingkod. Panalangin sa kadaot panaliptin. Mong dugo, himo ang kaluwasan, kinabuhi sa tanan. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. Itugot o Ginoo, ang kanunay nga pagkalipay, pinaagi ni ining mga misteryo sa Pasko, aron ang walay hunong nga buhat sa pagpanubos kanamo, mahimo nga tinubdan sa among kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga ato ang Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod ni ining mahimayaong panahon sa pagabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya ang among karaang kaalaot natapos na. Usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o. Diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod ini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon.
Santos gid ikaw o Ginoo, hang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo amo ang Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya sa pain, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang ako ang lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, hug panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa kundugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang o moalagad kanimo. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayang makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo magkagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa amahan, gamito nato ang pulong gitudlo kanato sa ato ang manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag-adlaw. Ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo,
ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon, pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay, panagdait maanaa kaninyo. Kini mao ang kordero sa Dios, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Pagkabulahan kanato nga gidapit sa panihapon sa ato ang Ginoong Hesukristo. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo.
ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Umaayong magbalantay, patalinghugi kaming imong panon, ug ipahimutang diha sa sibsibanan nga walay katapusan, kaming mga karnero nga imong gitubos, pinaagi sa bililhong dugo sa imong anak. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo sa tibok ninyong banay ang gamahanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dado nato ang gugmag kalinaw ni Kristo.